Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves. And the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the host of angels sing. Glory to the newborn King. And the sounding joy repeating. Jesus saves. Okay mga igala, maayong adlaw kini nausab si Pastor Mark sa sidon sa atong programang the 15-minute Bible Truth nga kini siya sa maong programa, maong ato kini siya nga ginabuhat patag semana tungod kay gusto ta masayod ang mga katawhan, labi na ikaw karon nga wala pa ka siguro og kaluwasan, makasiguro kag kaluwasan. Kana bang makaingon kasi mong kaugalingon nga kung ako moabot ang kamatayon nako, siguro nako langit. Kay mga igala, wala man tay laing tuyo og tumong aning kalibutan na ang kasiguruan nato sa eternidad kuyog sa Ginoo. Tungod kay na sulat na sa Biblia nga kita tanan padulong sa kalayo sa impyerno. No? Pansalamat sa Dios sa iyang dakong gugma kanato gipadad-an tag manluluwas nga walay lain si Ginoong Hesus Kristo. Nga namatay dito sa krus gibayran ng atong mga sala ug pinaagi kaniya naa natay manluluwas nga kun ingon ang Biblia nga kun mutuo ka ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas makaangkon kag kaluwasan. Ug karong adlaw atong pagahisgutan kining Jesus Christ the light of the world, kahayag sa kalibutan. No? Kay importante ni mga higala masayod ta kini nga kaning mao nga kahayag sa Dios mao kini siya ay kahayag nga gipadala aron kita makabaton niya ng kahayag sa kinabuhi. Sa Juan kapitulo 8 versikulo 12 nagingon ang Bible, then speak Jesus again unto them saying, I am the light of the world. No? He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Ingon si Jesus Christ, ako mao ang kahayag sa kalibutan, siya nga nagasunod kanako dili maglakaw diha sa kangit-ngit apan makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Kay mga igalaw musugot tag sa dili. Sa diha nga natawo ta aning kalibutan na natawo ta nga makasasala, no, natawo ta diha sa sala tungod sa sala ni Adan ug ni Eva nga matod pa sa Roma kapitulo 5, no? Roma kapitulo 5 bersikulo 12, sugot man kag sa dili natawo ka diha sa sala, no? Tungod nini Roma 5:12 tungod nini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan ug ang kamatayon pinaagi sa sala ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala, no? Sumusugot kay sa dili mga igala, ikaw ug ako natawo ta sa sala, busa natawo ta diha sa kangit-ngit, no? Naa ta sa kangit-ngit tungod sa sala, no? Naigingon ba sa ikaduhang Korinto kapitulo 4, matod pa sa pulong sa Dios nga mabasa nato diri, so kung naa kay Bible, sunda kini nga mao nga mga pagtulun-an, no, aron masayod ka mahitungod sa kamatuoran sa kaluwasan. Kining kaluwasan mga higala di man siya magbasig unsa imong relihiyon. Okay, dili man relihiyon makaluwas, di ni nagbase unsa ka kamaayong tao, kay dili man pagkamaayong tao ang makahatag nato kinabuhing walay katapusan. No, kay ang kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa krus alang kanatong tanan ug bisan kinsa nga motuo kaniya
makabaton og kinabuhing walay katapusan. Atong basahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 4 diha sa kang 15 ang Dios niini nga kalibutan nga mao ang yawa. Mibuta sa mga una-una kanila nga wala nagtuo. Aron, ayon siya, aron ang kahayag sa mahimayaon nga maayong balita ni Kristo kinsa mao ang dagway sa Dios dili gayud musidlak ngadto kanila, no? Should shine unto them, musidlak gayud didto kanila. Makita na to mga higala nga kung kita mahayagan di ay mo ni siya giingon diri sa Bible ang maayong balita, no, ni Kristo. Unsa man ang maayong balita nga si Kristo namatay gilubong ug nabanhaw, no? Nga siya mo'y atong manluluwas, mao na ang maayong balita. Ang daotang balita nga kita moadto sa kalayo sa impierno tungod sa sala, no? Sala ni Adan ug ni Eva, therefore kita nga mga natao aning kalibutan na makasasala, apan salamat sa Dios nga ang atong sala gipakamatian na ni Ginoong Hesus Kristo. Ug siya na ang nahimong kahayag, siya mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, no? Muna nga kung ikaw moadto ni Ginoong Hesus mga higala, makabaton kag kahayag sa kinabuhi, no? The light of life. Pero manggod mga higala tungod kay ang tao nagadumili lang gihapon sa pagtuo ni Ginoong Hesus o ganahan lang o gusto lang sila nga dili sila moduol sa kahayag, no? Magpabilin sila diha sa kangit-ngit. Mao bitaw niingon ang Juan kapitulo 3 bersikulo 19, og kini mao ang hukom sa silot nga ang kahayag mianhi sa kalibutan ug ang tawo nahigugma hinuon sa kangit-ngit kaysa kahayag, tungod kay ang ilang binuhatan dautan. Kay ang matag-usa nga nagabuhat og dautan nagadumot sa kahayag, ni nagaduol sa kahayag aron dili ang iyang binuhatan masaway. Apan siya nga nagabuhat sa kamatuoran nagaduol sa kahayag aron ang iyang binuhatan mahimong dayag nga sila nangahimo diha sa Dios, no? Kay kita magud mga higala tungod kay naa lang gihapon ta aning masal-anon nga lawas, dili ta ganahan moduol sa kahayag kay di ta ganahan makabaton og kausaban sa kinabuhi pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo. Kay kung ikaw moduol ni Ginoong Hesus Kristo mga higala, mahayagan ang timong tibuok pagkatao ug makabaton kaniya ng maong kausaban sa kinabuhi, no? Dili pag usab sa atong kaugalingon kay di man ta makausab sa atong kaugalingon, apan kausaban diha ni Ginoong Hesus Kristo. Muna ningon ang ikaduhang Korinto 5 kapitulo 17, busa kun si bisan kinsa nga tawo anaan ni Hesus Kristo, siya usa ka bag-o na nga binuhat, ang daang mga butang nangawala na tanaw, ang tanang mga butang nga bag-o na, no? Nay mga butang nga mabag-o diri sa atong kinabuhi kung ikaw makabaton niini nga maong kahayag. Ang kana nga kahayag mga higala mao si Ginoong Hesus Kristo, no? Nga kun moduol ka ni ana nga mao nga kahayag, makaangkon jud ka og kahayag sa kinabuhi. Mao bitaw niingon ang sa mga buhat kapitulo 26 bersikulo 8 nga gisaysay ni Apostol Pablo ang giingon ni Ginoong Hesus Kristo. Awa, sa pag-abli sa ilang mga mata ug sa pagliso kanila gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag ug gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios aron nga sila makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug panulundon uban kanila nga gibalaan pinaagi sa pagtuo nga ania kanako. Kinsay na ingon si Ginoong Hesus, no? Ngayon ang Bible, maabli ilang mga mata, maliso sila gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag ug sa gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios, no? Kay mga higala, nag-ingon ang Bible, gibutaan ta sa gahom sa yawa, no? Tungod kay mga makasasala ta, no? Ulipon ta sa yawa, gipriso ta sa kamatuoran, kay nag-ingon ang Bible, ang yawa manggod siya mo'y amahan sa bakak. Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44, siya ang amahan sa bakak, siya ang amahan sa kangit-ngit. Muna nga kung ang tao butaan sa yawa, dili siya makakita sa kamatuoran, no?
Ang iyang tuhuan, mga tradisyon, sulti sa mga tao. Pero kung sulti gani sa Bible, di siya mutuo. No? Para niya bakak na, para niya tinumutumo na, para niya relihiyon ra na. No? Pero kung ikaw mahayagan ni Ginoong Hesus Kristo sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagtuo, nag-ingon ang Bible, no? Ang mohayag diha kanimo ang kamatuoran. Ang kamatuoran, no? Kay ang gahom sa yawa aning kalibutan na grabe kaayong mobitaw niingon ng Episo 6:12 kay kita wala nakigdumog batok sa unod ug dugo apan batok sa mga pamunuan, batok sa mga gahom, batok sa mga pangulo sa kangitngit niining kalibutana, batok sa espirituhanon nga pagkadaotan sa hatag-as nga mga dapit, no? So grabe ang kadautan mga higala. Muna nga giagda gyud ta ni Jesus Christ ni Ginoong Hesus nga muduol ta niana nga mao nga kahayag, no, aron nga mabalhin ta gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Tanawa ra gud sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 13 unsay giingon ni Apostol Pablo diri sa Colosas kapitulo 13, nagingon ang pulong sa Dios kinsa mipalingkawas kanato gikan sa gahom sa kangitngit ug milalin kanato ngadto sa gingharian sa iyahang minahal nga anak. Diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinaagi sa iyang dugo bisan ang kapasayloan sa mga sala. So mga higala makita nato diri nga walay lain nga makahatag nato niana nga mao nga kaluwasan si Ginoong Hesus. Magahatag og kahayag sa atong kinabuhi, no, ug mahimo tang mga anak sa kahayag, no, mga anak sa kasiguruan, mga anak nga naanay panglantaw mahitungod sa kinabuhing walay katapusan. No, kay kun ikaw mga higala nagpabilin sa kangitngit, wala pa kami tuo ni Ginoong Hesus, misalig kaniya nga siya lang ang makadaan nimo sa langit, siya lang ang manluluwas mo nang hangtod karon wa kay kasiguruan, no? Hangtod karon wala kay kasiguruan. Muna mga higala, kung ikaw muduol ni Ginoong Hesus, matod pa sa Bible na ingon diri sa Episo kapitulo 5 bersikulo 8, mahimo na kang anak sa kahayag. 5:8 ningon ang Biblia kay kamo sa miaging panahon diha sa kangitngit. Giingnan niya ang mga magtutuo dito sa Ephesus. Apan karon kamo kahayag diha sa Ginoo, panglakaw nga ingon sa mga anak sa kahayag, no? So nay anak sa kangitngit ug naay anak sa kahayag. Kinsa man ang mga anak sa kangitngit kanang nagsalig og relihiyon, nagsalig og maayong buhat, nagasunod og balaod, no? Apan wala mituo ni Ginoong Hesus Kristo nga siya lang ang makahatag nato niana nga mao nga kahayag, makahatag nato ng kaluwasan, kinabuhing walay katapusan, no? Muna niingon si Apostol Pedro nga mahimo tang mga anak sa kahayag. Episo 1 Pirmirong Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 5 ningon ang Bible kamong tanan mao ang mga anak sa kahayag ug ang mga anak sa adlaw kita dili iya sa kagabihion ni sa kangitngit. So kinsa man tong mga gitawag niyag mga anak sa kahayag katong mituo ni Ginoong Hesus Kristo. Muna nga mga higala nga duol ni Jesus Christ. Katapusang bersikulo akong basahon ningon ang Pirmirong Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Pirmirong Pedro kapitulo 2 bersikulo 9, klaro kaayo ang Biblia nga nagasulti kanato nga kita mga linain nga mga katawhan sa Dios. 9. Pirmirong Pedro 2:9 apan kamo usa ka pinili nga kaliwatan, usa ka harianong pagkapari, usa ka balaan nga nasod, usa ka talagsaon nga katawhan, aron nga kamo magpakita sa mga pagdayeg kaniya kinsa nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag nga sa miaging panahon dili usa ka katawhan apan karon mao ang katawhan sa Dios nga wala nakaangkon og kaluoy apan karon nakaangkon og kaluoy. Katawhan sa Dios. So gitawag tag katawhan sa Dios usa nining adlaw asa man ta pauli dito sa langit. Oh, kay katawhan sa Dios, mga anak sa Dios. No?
anak sa kahayag, pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Muna mga higala, ako kang agnihon karong kabuntagon kung ikaw wala pa makadawat ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, dawata siya. Ayo paglangan-langan. Kay basin moabot nato ang kamatayon, moabot nimo ang kamatayon, wala ka makaangkon og kaluwasan, mga higala ingnon ta ka, padulong gyud ka sa kalayo sa impyerno. Pansalamat sa Dios nga gitagaan kag higayon karon nga nakadungog nini nga mao nga broadcast. Kamo pagampo nga ikaw makaangkon nining maong dakong kaluwasan. Dawata siya karon nga imong manluluwas. Ako'y paniguro nimo 100% sure sumala sa pulong sa Dios, ikaw makaangkon og kaluwasan. Kinabuhing dayon kuyog sa Dios hangtod sa kahangturan pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Guman ini na ay pagampo sunda kini. Sunda kini mga higala aron kini siya mao ni imong pagampo nga tinud-anay misalig ka ni Ginoong Hesus Kristo. Ug sa sunod na usab nga higayon kini na usab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat, maayong adlaw kaninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Idawat ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas sunod ani nga pagampo higala. Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala nga nagkinahanglan og kaluwasan, dili ako angayan sa langit apan tungod sa imong kamatayon sa krus nabayran ang akong mga sala. Ako kang angkunon karon nga akong manluluwas ug sulod sa akong kasing-kasing ug paghari sa akong kinabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Higala na hinaot mi nga imong nadawat ang kaluwasan, libre walay bayad, pinaagi lang ni Ginoong Hesus.